Yo, what's up? May hapon siyang tanan siya guys. No, karon March 29. Sumpay ka pa ni sa katong latong lakaw gani anong buntag no. Nga nanukar mi dire sa intramural sa DRHS no. So karong hapon gi-invite mi ni Sir Paul nga paduaon mi sa ilahang exhibition game kontra ilahang mga senior high players no. So dara ka ba ako. Sir ko mi. What's up? Hey, Idol Duban. Hi vlog! Welcome to my guys! Students. So, Daniel TV! adaraw. So, takit-takit adere guys no. Kuan ta pilat-pil ta og duwa no. Kasi nday makasyat ta, og makasyat ko. Sige ta. Ayong! Pasok rin siya. Bagas yan, natumba na bugas bangko. Ayo. So, okay siya guys. Balak basket no, so makasod ta, video ta, kung di ta makasod, di ta mag-video. Sir, delete niyo kung di kasod. Delete niyo kasod. Wala din so, wala yung score. Why upload? Oh, why score ako i-upload? Why upload down. Di, ikaw man, ikay maka-score upload ni. Video man ikaw score mo. Ano na sa dulo? Oh, no na sa dulo. Awang yun ang Sir Paul. Sir Paul, ayun niya, pabigil mo. Matik. Di makasahag bola Naldo. Oy Naldo, di makasahag bola ha. Verse bars. Wa. Nice di ka sir Ruboy. Sok. Omni skor tong manok sir. Tong manok boy skor tong manok lah. Ini lang. Atong manok boy skor tong manok. Dahil tol. Ato tibok ko. Atong manok boy skor. Way burga. Kuhaan. Kuana. Pliti. Lang luspan mo na. Pulbaan mo na no. Hoy, dari pliti oh. Uli na. Buot magtrap-trap. Naldo! Ay bang luspan Naldo! Niri. Uy, travel oh. Hop. Tayo. Tara sir. Sir. Paul. Oras. Kuputog bulan, matrisikan pun. Lagi ko may sabi pa rin mo mag-paul. Bro, naman to. Paul yun, guy. What Sorry.
Normal ang bibig ay. Aninig kung ikaw nagbuwan. 90 o 100. So, namig dua guys. Nya. Ada sa YouTube no. Librihan niya yung snack no. So ganiha. Happy gid me wala may videohan kayo. Ano happy ka score? Let's go Ronaldo. Nals. Dos lang. Ako 4 free throws. Ako kay murag. Sarap po dito. Kaya mangita mo siya og foul mga igala. Sorry kayo guys. Pilde gid mi ganiha. Sorry kayo dala. Sorry kayo dol. Sayang yung pagbuha sa mukha niya, mapilde rami. So namin diri karon guys. Asa ni dol? Asa ni dol? Nasa Anghel. Angel's Burger no. Okay ko diri. Para yung mga estudyante si Idol Joban no. Oh, shout out sa inyo tanan. Mau na to, mau na. Magpa-video niya. Batango rin. Asa may Para na. Daloy TV. Kita may single niya sa inyo ha. Discover niya. Oh, kana pili lang mo na. Sa mga kita ni nga video, pili mo na. So, wash out. Oh, wash out yung tanan. Dol. Salamat kayo Kaya dol. magtinyo dahil tagsalit. Tara. Sir. Sir, salamat kasi mong libre dol ha. Mga gisagol na. Basta magkita kami na Idol Joban guys. Di ko makuhan. Di jud mi magutman. Salamat ka Jod. Malipay jud udak ko basta magkita mi. Kunso ni permi sa Salamat sir Tol. Salamat kayo dol ha. Balik build dol. Sorry kayo sa mga mistakes ha. Dari kayo. Tol, thank you kayo dol ha. Nagbabago pa. Lamoy. Masin siya rin. Jikas lang. Jikas. Ito sa lair? Wala. Otis pa. Oo. 350 ka. So, mga to siya guys, no? Uli na po ko. So, padung ako sa mga balay, no? So, thank you kayo, no? Sa TRHS, no? Sa Tabogon Roosevelt High School, sa pag-invite sa mga, ano? Sister school siya sa, sa CRMC, no? So, thank you guys sa opportunity, sa mong sa pagpatukar sa mga, o sa pagpaduha sa mga, no? Sa inyong exhibition game, no? Sa faculty, sa mga staff, no? Salamat kayo. Nung Paul. Di lang mo tas tagsaon eh, naghan na jud kay mo. So salamat kayo sa opportunity kay hatag ninyo sa mga ano. So Jules. So mo to siya guys. To siya tapuson kay murag hapon na nya. Wala sa tayo bato no. Man natong lakaw karon adlaw. So naot ko nga kita gyapon tanyog balik no ay mo kapulan ay mo kapulan sa ako mga video no. So pabilin mo sa pagsuporta og sa pag-support sa akong channel. So, ang susunod kayo, kita tayo balik. Ganay TV, ano out. See you!